Uban karon mga kasama si Ma'am Geneva Shaula Viray sa SSS Bahada. Ma'am, maayong buntag. Hello, good morning, Ma'am Ren. Thank you so much for your time, ma'am. Nagulat na gyud intawon ang atong mga netizens, listeners sa ilahang pangutana sa SSS. Unahon ako ni ma'am, nag-una gyud og message si Ma'am Bambi Akat Madlod Limbago diha sa tuang live streaming kay ang pangutana bahin sa SSS ni undang na daw siya trabaho og self-employed. Unya gibutang niya sa SSS gibutang niya sa SSS self-employed siya. Unsaon daw niya maka-avail og barato nga bayronon monthly ug unsay requirements kay sunod tuig daw mag-start naman po daw siya og business, ma'am. Kaso ang kita pod naa sa 500 ba ni? Kada bulan o 5,000 murag na mali lang siguro or unsa ba? So ani siya, ma'am, ang katong na siya og trabaho, pwede ta magpadayon lang sa tuang contribution. Ang ato ang pinakagamay na contribution is 560. Maximum na to is 4,000 kapin. So karon kung gusto siya magpadayon, pwede ra to niya ipadayon. As to sa kung mag-open na siya og business, ato siya sa iyahang branch na duol sa iyahang business. So pwede ta diri sa Bahada, napoy Ilustre ug Toril. If ever man na mag-file na sa diriya, magdala siya og business permit niya or DTI SEC niya, dalahon niya diriya sa office. Tapos kailangan manggod na siya pag mag-open ta og business na atay at least na one employee. So kailangan pod ang employee is na ISS na number. Okay, ma'am. Sige, noted to. Ma'am Bambi, kung nakay follow-up question ato, i-chat lang diya sa to ang live streaming. Salamat ato, Ma'am Shaula. Balhin ko sa pangutana ni Ma'am Elsie Villarosa. Ay, before that, ma'am, kung dili ay maka hulog, for example, sa 500 pesos nga monthly contribution, next month, dili makahulog, February, na ba na penalty, ma'am? If ever, ma'am, single or voluntary, wala tay penalty. Pero kung employer ka, ma'am, naagid na siya corresponding na penalty. Mahibalaan po, ma'am, kung pila or depende sa contribution? Oo, depende sa iyahang employees o sa iyahang pila ka months siya na delay. So, ang mag-compute na isa to ang account officer diri sa atong buhatan. Okay, sige po. Thank you, ma'am. Ma'am, naatay caller sa Pikas Linya. Gusto mangutana po bahin sa SSS. Atong i-welcome. Mayong buntag! Ay, buntag, ma'am! Oh, may buntag! Tama mo, oy? Emilita sa Bruso ni ma'am. Oh, si Ma'am Emilita. Sa Bronx, tag-asa ganita, ma'am? Padre Silda, ma'am, may tanong. Oh, go ahead, ma'am. Katong ako Mrs. Max, kauna dugay naman to kayo. Nga gusto nila ko, mabalik ko. Mabalik ko, kinbayad dito. Pwede pa ba ito, ma'am? Kung sa dato mabalik siya o mubalik daw ta siya bayad, ma'am. Yes, ma'am. Dugay na daw to. Okay. So, ani siya, ma'am, kung naana kay SS number sa una, dili na ka magkuha og bag-ong SS number. So katong daani mo na SS number, ato alang tong ipadayon. So sa pagpadayon, no, mag-generate ta og payment reference number online. Tapos pag na tong payment reference number, pwede ta magbayad sa any bayad center. So pwede ra ka ito ipadayon, ma'am. Kunyari sa na, dili ta pangayuan ang mga requirements dito sa office, ma'am? Kung puntahay gani, ma'am, ipadayon lang nimo kay sa una employed ka or self-employed ka tapos mag-voluntary ka, wala na may pangayuan na requirements, ma'am. Diretso na ta magbayad as voluntary po. Wala mo to sa una, ma'am. Dugay na tumambaw niya. Ang akong kaladlaw-adlaw man ko nagabayad na to. So sa katurid, 30 ako adlaw. Kaya gusto nila ko ipadayon to, ma'am. Opo. Makakuhan ba kakuha to, ma'am, na magsisinta naman ko karong April 4? Ato ang minimum manggod, ma'am, sa pension is 10 years na contribution. Kung puntahay wala pa ka nakaabot og 10 years na contribution, ma'am, tapos gusto jud sa og monthly pension, so maski pag mag 60 na ta, pwede ra gihapon ta magpadayon. Until sa mag 10 years. Opo. Pwede lang ko dumoderecho dito bayad na mo. Sa mga
register dito, ma'am. Dito na. Oo. Oo. Ang ato ang bayad manggod ma'am is kailangan na atay payment reference number. Kanang payment reference number is gina-generate na siya online. So ang first step na imuhang buhaton is mag-register ka online. So ato ang website is sss.gov.ph. Dito ata mag-register online. Tapos pag na-register na ta, mag-generate ta ma'am og PRN, payment reference number. Kaya mo man na siya ang pangayoon sa ato ang cashier or sa bayad center. Yun anak gay, ma'am. Opo. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Kay gusto lagi na ako, ma'am. Nabalikan ako to, ma'am. Yes po, kay mas gwapo man jud ma'am kung ato ang ma-continue to kay basig gamay na lang ang kulang, mag 10 years ka. So at least maka-pension na ka buhon pag maka 10 years na po. Mao gani. Gusto jud ko mabalik, ma'am. Mao to lang utala ko sa DXDC kung Opo. pwede pa ba. Salamat kayo sa imong kuwan sa ako, pasabot sa ako, mama. Thank you Sige po, Ma'am Opo, Emilita, thank you. salamat sa pagsalig sa DXDC. Okay, salamat, ma'am. Opo, Salamat. mayong buntag. Yes po. Ayan. Thank you, Ma'am Shaula. Na ay follow-up question, Ma'am ba? Si Ma'am Bambi. Pwede ba daw siya, Opo. Ma'am, sa Kalinan SSS mo adto? Nya, iyang ipasabot ato ganina. Business seller, manggod daw siya, Ma'am. Unya, ang iyang kita kada bulan 500. Pwede ka ba daw siya mo avail atong 560, Ma'am, nga contribution monthly? Pwede ra kaayo ma'am. Tapos ang ato ang service office sa Kalinan is open man siya. Pwede ra ta dito mag-submit o business registration. Ayan. Thank you, Ma'am. Ma'am Bambi, maotoy pagpaklaro ni Ma'am Shaula po. Diniko sa pangutana ni LC Villarosa po, ang iyang igagaw, Ma'am, namatay last December 4, unya iyang SSS ID nawala. Wala Opo. siya kabalo unsa iyang SSS number, unya unsa ilahang himuon. Wala po daw anak, Ma'am, ang iyang igagaw. Naa siya partner ka live-in, kinsa daw dapat mo Opo. claim. Pero buhi pa iyahang mama unsa day process po. Okay po. So ang ato ang funeral ma'am is ang ato ang yung bayaran ana is kung kinsa ang nagbayad sa funeral expenses. So kung kuntahay ang nagbayad is si Ma'am LC or kinsa baron ang parents ba karon sa namatay ang nagasto. So kung kinsa ang naa sa resibo mao ang mo file diri sa SSS. So ang requirement nato ana is naatay funeral form, death certificate, tapos kung katong iyahang problema na wala siya SS number sa iyahang igagaw, pwede raman nato na siya i-retrieve diri sa to ang buhatan sa SSS. So if naanay death certificate, pwede ta mag-inquire, tapos pwede rin na mo na siya i-request sa amo ang other department na ipa-pull out tong iyahang daan na E1, E4 or RS or R1A, sorry. Yes. Unya, pagkahuman, pag naa na tong result, ma-establish na to na SS member gyud. So mag-proceed na ta sa to ang funeral na application. Pangayuan pod mo ana og Senomar kung kuntahay wala man siya spouse, kay ang number 1 manggod pangataon sa SSS is ang spouse. So kadto, form, death certificate, valid ID sa mag-claim, resibo sa mga funeral expenses, tapos Senomar kung dili ninyo. Ayan, noted to, Apo. Ma'am. Salamat po. Last question before your announcement. Gikan ni sa ato ang live streaming, si Sir Lopez Ricky, ayang pangutana about sa pension daw po sing ugangan. Opo. Nga ang guardian is ang iyang ikaduha nga anak karon. Unya, kada kuha niya tag 6K 6,000 kada bulan bago niya ginakuha, then ang ginahatag daw sa SSS halimbawa 6K ang bulan 2 to 3 ka bulan daw ginahatag sa SSS. O unom ka bulan, sorry po. Halimbawa, unom ka bulan, 2 to 3 months ra daw ang ginahatag sa SSS. And ang mga igsuon nagapangita sa resibo. Tinuod ba daw nga walay resibo sa cheque, Ma'am? Okay. So, cheque siya. Opo. Kung cheque manggod is cheque gyud na personal ay kanang cheque gyud ang moabot sa inyo ha. So wala na siya resibo ma'am, katulang voucher murag kato nga sa cheque mo na siya ang voucher nato. So every month gyud na siya ginahatag sa SSS. Kung diskumpiyado man sila ma'am, pwede man sila mag-adto diri sa SSS o mangutana kung inana ba gyud ang nahitabo kay sa kung pagkabalo manggod, pag monthly pension, monthly gid na siya mag-abot.
Yes po. Ayan. Sir Lopez Ricky, kung na mga pangutana or mga pagduda or unsa ba diha, pwede kayo ninyo i-check sa SSS offices. Ayan. Thank you kayo, ma'am. Basi na mo yung mga announcement po, advisories from SSS. Kagahapon, Ma'am Renz, no, nagpagawas og proclamation ang ato ang local government na work from home ang tanan local and national government offices, so pati ang GOCC. So kagahapon, gihapon nakaadto diri sa moang buhatan sa SSS, wala siguro sila nakabasa sa atong proclamation. So kato sila ng mga members nato, nakiter man po to sila. So sa pagkakaroon, business as usual ni karon, ma'am. So pwede ta mo adto diri sa SSS, sa Bahada, sa Ilustre of sa Turil na branch, open ni karon. So kahapon lang to na murag nag work from home. So katong mga nakaadto diri mo alang po to silang gipang cater. Also ang katong ato ang annual confirmation of pensioners nagapadayon gihapon. So ang ato ang mga retirement pensioners na diri nagpuyo sa Philippines na nag-edad 80 years old and above. So sila lang ang mag-adto diri. So ato ang mga retiree pensioners na diri nagpuyo sa Pilipinas na wala pa nag-80, pwede pa ta dili mag-annual confirmation. Also ang ato ang mga retirement pensioners na nagpuyo abroad, katong mga total disability pensioners, death survivor pensioners, dependent children under guardianship, kadto required pud sila mag-annual confirmation. So kanang annual confirmation nato is ginabuhat na siya every birth month sa pensioner or sa deceased member. Yes po. Ayan. Opo. Salamat kaayo, ma'am, sa iyong panahon until sunod nga panahon, ma'am, dinhi sa ato ang programa. Good morning po. Salamat, Ma'am Ren. Thank you po. Yes, ma'am. Ato nakauban mga higala si Ma'am Shaula Viray sa SSS Bahada. Straight to the point. Bisan pa man mga higala og dunay mga kabag-uhan sunod semana labi nang sentro nato mga higala ang serbisyo publiko, no, straight to the point ang serbisyo publiko. Wala man gyapon nato nga makauban ang SSS. Pero standby lang gyud mga kasama ka kung sipon di na gyud makaya. Kadiyot lang kay let it go na gyud. Speaking of wisdom,